Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, sa 31 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 4, bersikulo 38 ngadto sa 44. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Miadto gigayuna, gihilantan ang ugangang babae ni Simon ug gihangyo nila si Jesus nga ayuhon siya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gihinginla niya ang hilan. Gihiwasan sa hilanat ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na, ang tanan nga masakiton sa nagkalain-laing balatian gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ug gihikap niya ang tagsa-tagsa ug giayon niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao nanggula usab ang mga yawa nga nagsiyagit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Ug gibadlong ni Jesus ang mga yawa sa dili pagpanagilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Kristo. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, "Kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita may tungod sa paghari sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mao kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako." Busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe.
Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.